Sa temang Home Shall I Send, I Will Go. Kupot kamot nga nagtinambay ayungay ang 5 ka departamento sa paghasa o pagbantay sa mga kaigsuunan o pagpahinumdom kanila sa ilang mga responsibilidad aron mahimo silang mas epektibo diha sa pagministeryo. Nagkasabot ang 5 ka mga departamento sa paghimo og usa ka Global Disciple Making Seminar diin ang tumong niini mao nga mahatagan og pagtagad og pagpahinumdom sa pagsubay pagbalik sa misyon sa Iglesia Adventista. Usa sa dako kayo nakuha nako niini nga seminar mao nga sa pag-uli nako sa among iglesia akong himuon nga ang tanan ng mga sakop sa iglesia, elders, diakono, diakonisa ug ang mga membro sa ato ka departamento mahimo unta nga moapil sa buhat. Kay akong nakita nga nakulangan gyud ta alang sa pagsuporta. So uban sa pag-ampo sa Ginoo, uban sa pagpangalya sa Ginoo nga unta ang tanan moapil og makabot nato ang kalampusan sa maong buluhaton. Sa tutulo ka mga adlaw nga panagtapok, naumol pag-ayo ang mga delegado sa mga pagpahinumdom, hagit og pagpadasig nga gibuy-an o gitudlo sa mga magsusulti. Dako gyud kay akong pasalamat nga gihimo ni nga katiguman tungod kay nabatin ako sa akong kaugalingon nga daghan kay kog kakulangon apan sa pagdungog nako daghan kay kog natun-an og kini makatabang sa mga kauban nato sa iglesia nga magpadayon gyud hantod mobalik ang Ginoo. Pastor Jeremil Pamunag sa NDRIEL di nagalangkob sa buluhaton sa care group. Pastor Jennifer Coligado sa mga kabatanunan. Sabbath School kay Pastor Abonjonito Jaime. Pagpalambo sa maayong panlawas kay Pastor Teddy Baang og mga talambagan sa pagdaog og mga hamiling kalag og pag-amuma sa mga bag-ong miyembro sa iglesia gikan ni Pastor Elvin Salarda, ang kasamtangan nga direktor sa ministerial. Ang akong nakita nga usa ka epektibo kayo nga paghimo og usa ka disciple mao nang atong agnihon sila sa pagsunod ni Ginoong Hesus unya ilang makita pod sa atong kinabuhi o giunsa nato pagkinabuhi sa pagsunod ni Ginoong Hesus og maunay ilahang sundon nga kinaiya o gawi unsaon pagkinabuhi nga disciple ni Ginoong Hesus kay nakita una nila sa ato nga kinabuhi. Health is not the gospel, but we believe that the right hand of the gospel is health. So we are encouraging all of our members, every young people in the church to get involved into this program to become a medical missionary work aron nga mapadali ang buhat nga gipiyal sa Ginoo sa mata ko sa kanato nining kalibutana that when everything is said and done, all of us will be ready when Jesus will come again. Gipangandaman pag-ayo diha sa mga pag-ampo ang mga programa alang mahimong malampuson ug hapsay kini. Gikan sa pagkaon, dekorasyon, dapit alang matauran og tent ug uban pa nga mga detalye. Kini nga program gipahigayon ni kanato para nga ang atong mga kaigsunan malig-on. Gikan ni siya sa SSD, gikan sa SWPUC ug dinhi sa atong kauman sa Zamboanga Peninsula Mission ug kini mag-focus ni sa atong mga care group, sa atong mga Sabbath School, sa tanang department nga magtambayayong ta sa buhat sa Ginoo. So meaning ang mission refocus magdala ni siya sa mensahe pinaagi sa usa ka bag-o nga metodo alang sa pagdaog hamiling kalag, and that is discipleship. Natapos ang mga programa ni anang Sabado sa hapon, diin nanguli ang mga kaigsuunan o mga delegado nga puno sa kadasig pinaagi sa balaang espiritu. Ang gihimo nga mission-wide, hiusahan kini sa 5 ka departamento sa usa ka tumong mao ang Disciple Making Seminar. Nga diin ang tanan mahilambigit sa paglakaw nga mo'y hiniusang strategiya sa General Conference sulod sa 5 ka mga katuigan nga mahuman kani sa 2025 nga I will go. Kining I will go mahimo lamang mahinungdanon kung ang tanang iglesia nga sa English pa total member involvement mo apil niini og mahimo kani mahinungdanon aron mapalapad ang buhat sa Ginoo, daghan ang makabot, daghan ang mapahibalo ug daghan ang maandam sa pagbalik sa atong Ginoo. Dili igo nga mahimo lamang kitang miyembro niini nga iglesia. Hinuon mahimo kitang kabahin sa mga buluhaton
ni ini nga iglesia. Gikan ni ining nagaawas nga gymnasium kon ZPN ACC, Micaela Leccia Masayon alang sa Miss Pa Live News and Commentary.